matag buntag alas 10 hangtod sa alas 11, Lunes hangtod sa adlawng Biyernes. Karong adlawng Huwebes, pitsa 19 nining buwan sa Oktubre. Mao kini unang adlaw pa nagsugod ang campaign period karong adlaw. Mao man gani nga dunay atong hisgutan karon. Unahon ko kini aron nga kamo nga nagpaminaw diha labi na kadtong mga nangandidato nga wa pa makalakaw, no, og nakalakaw man gani kining nagplano nga maghimo sa ilang meeting karong adlaw kay lagi unang adlaw maron sa campaign period. Maayo tingali nga maminaw sa usag makadiyot kay ang kumilik nagtinguha nga ang himuon ang niining eleksyon na niining eleksyon na pagkakaron, no, niining atong umaabot nga eleksyon karong Oktubre 30, nasayod man ta nga manual ang manual ang pag-ihap niini o sa hinaot nga ang mga partido sa politika o inyo na lang di non-political magudon ta ning eleksyon sa barangay, pero wa naman nahimo naman ning murag yung politika naman yun ang mga kandidato doon na may gilabanan naman sa pipilasan ka mga dagkong politiko. Dili na ito kalikayan nga naamagod magsugod sa barangay ang puder usahay sa magdumala nga mayor, gobernador o salakton ang mga lider sa matag munisipyo, siyudad o probinsya. Naman ang nucleus na ang sinugdanan gikan man gyud sa barangay. Mao nga karong buntaga una to paghisgot usa, no, sa dili pa di ay ako mo sugod nining atong mga hisgot karon. Ako usang ipadangat ang akong mga pangumusta sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, sa 80 kapin ka mga barangay, sa 3 ka dagko nga distrito sa syudad. Ang mga kandidato hidaot nga ready na. Kay ato niya ning hisgutan kining pilay gastoon. Maayo nga na kay tingali ma-overspending samta, no? Manubra ang imong gasto kung di makasupak sa balaod sa PDLI. Kay nakakuha ko og impormasyon kagabi napunit ang mga kuan akong pasawan kaninyo pagkakaron pagkagamay ra gid ay sa gastoon sa agigahin sa matag butante sa barangay og iski eleksyon. Mura mag katawanan pero ato ra gyud yan ning hisgutan karong taon-taon. Mga musta sab ko sa mga kaigsuonan nato sa 4 distrito, sa unong ka munisipyo, Albuera, Cananga, Matag-ug, Palumpon, Isabel ug Merida. Ang mga atong mga higalang mga mayores diha o mga vice mayor, mga konsehal sa mga nianang unom ka mga munisipyo, kumusta mo? Hinaot nga mabantayan sa medio ang eleksyon sa inyong munisipyo. Hinaot nga magmalinawon dili parehas sa uban nga dito sa Abra may balita na sagay kagabi nga gipatay. O gani ambot bahinayon baka ang eleksyon sa pipila ka barangay dito nga ang mga kandidato daghan mga kandidato ni withdraw. O unya ang mga maestra sab nga mupadagan unta sa eleksyon sa matag presinto ni withdraw sab, nibiya sab tungod lagi sa kadok. Kay grabe dito. Grabe ang tingali yun, ang kainit sa politika nila dito. O mangumusta sa tanan sa tibuok rehiyon 8 din sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug ingon man sa tibuok kalibutan nga maabot ni atong Sibya nga sa atong tulumanon panginlabot nga kay inyo ning mabati pinaagi sa Longsoranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Longsoranon Radio. Okay. Magsugod ta.
ang atong nahibaw-an lagi ang presidente mo tama mugikan man mo adto man sa Saudi Arabia lagi kuno kay dunay tambungan dito nga meeting ug unsa pa ka nga mga kalihukan ug ang sibo sa balita ang atong Vice Presidente si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte mao'y nagsilbing caretaker sa atong kagamahanan samtang tuwa sa Saudi si Presidente Bongbong Marcos. Then sa ato pa ug unsa magali kanang istorya nga medyo nagkainit na ang murag nabungkag nga nabahin na ang unit team murag di pa ni tinuod kay di salig manggod gihapon si presidente musugod na gali nga dili ibilin ang gahom ug mulakaw siya ang presidente sa bisi sa ato pa murag duna nay nahitabo nga dili mayong panagsabot pero sa pagkakaron kanang mga pagduda obserbasyon sa pipila ka mga kaigsuuna nato nga murag doon na gamayng click, doon na gamayng misunderstanding ang grupo, ang unit team nga grupo na nga mao'y nakapadaog nila ni Bongbong Marcos, Presidente Bongbong Marcos o Sara Duterte, murag doon na may posibilidad na kuno nga mabungkag, murag ambot unsay ilang base. Pero kining pagbilin ni Presidente Bongbong Marcos sa gahom ngadto kang Vice Presidente Sara Duterte mao'y timailhan nga wa pa maunsaay ang ilang relasyon. Dili parehas ni adto sa panahon ni Presidente Presidente Digong Duterte nga ining lakaw niya ngadto sa gawas si Vice Presidente Leni Robredo wa gyud mabinli sa kagahom nga mahimong caretaker. Pero pagka sa balita karong buntag, murag ang caretaker mao gihapon si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Okay, sunod maang atong panghinaot ko nga ang mga ginikana nato nga naminaw pagkakaron magbantay labi na gyud sila mga anak kay sibo pa sa report nga ang gibuhian sa Department of Health gipabantay gali niini ang publiko kaso kuno sa trangkaso ug hilanat mitaas og 45%, 45% ang pagtaas sa kaso sa trangkaso ug hilanat sa nasod matud pa sa Department of Health. Dili sa tingalita maka-question ini nga og tinuod ba ni kay gikuhaan og base niini ang mga report gikan sa nagkalain-lain tingaling hospital sa kagamahanan o sa mga private hospital gikuhaan kinig base nga sa mga nagpatambal bisan gali tingali ang mga private clinic gipangayuan pa sa tingali mahitungod lang iniining giingon nga ang publiko gipabantay tungod sa pagtaas og mga 45% sa kaso sa trangkaso ug lagnat o hilanat. Mao nga magbantay ta. Ikaw mas maayo sad nga pasabton ang tanan nga mas maayong magbantay ta. Okay. Sunod nga itong hisgutan sa balita karon sa tinagship sa balita karong buntaga. Mao kining ambot di baka murag ko komedya lang gini pero ang may paggawas gud niini nga pamahayag maumang yun ang atong chairman sa Comelec si George Garcia o pinaagi sa tigpamaba niini nga si attorney kinsa batoy nga niining ilang tigpamaba nakalimot man ko nga ang gasto unon di ay ang usa ka butante doon na lay gigahin ang kandidato gigahinan lang 5 pesos 5 pesos ang gitugot nga gastoon sa kada butante sa usa ka kandidato. Kung ikaw kandidato, dili ka ang imong igahin sa matag kandidat sa matag butante. Kung mugasto ka man, kinahanglan nga dili mulabaw sa 5 pesos. Kaya mulabaw na gali na medyo overspending na tingali na. Kanabang pero nakaingong ko nga ang uban na ini naminaw makatawa
Kay gani pila na katuig so diha pa ko kaniadto sa pila na ko katuig ni-retire sa politika. Sa diha pa mi na konsihal pa ko, nahinumdum ko nga dunay eleksyon sa barangay og iski. Unya nahibaw ba mo og tagpilay gigahin sa ginikanan niadtong nidagan nga iski? Kay gusto gid ang iyang anak mo makalingkod nga chairman sa sangguniang kabataan sa ilang barangay. Tagsa kalibo. Ug niya kinigisgutan ni Chairman Garcia nga 5 pesos ra igahin sa matag butante, murag katawanan. Bisan sa iski na lang ug kantong giingon nga tag sa kalibo. Kaya iingon lang kuno sa amahan, kay lagi may kwarta mga amahan, hala. Ipa og pila ka buok nga iski. Mayingon 70 o siya 80 ba? Na ihatag lala nilang 20 ato ning 60 daan o niya tag sa kalibo kada botante sa iski. Sa ato padagahin og 60,000. Gigas sobra pagali ni ana kay gigastuan man. Gihipos dito sa usa ka beach house ang 60 ka mga kabataan. O niya sige sayaw-sayaw dito niya ng gabi. Pagkaumas buntag human pamahaw. Gi-deliver ngadto sa mga presinto humagbutar o ana. Wa pagali maihap nahibaw ana. Kay nagiila namang gikwenta og pila ra ka buok ang iski butante diha na ng barangay. Gigahida naman og tag sa kalibo, tag sa kalibo. Dako na kayo ng usa ka libo kaniadto. Kay pagkakaron kanang usa ka libo gamay ra sabna. Nga naman kay ang kani sa miaging pipila na ka eleksyon wa na kanang ingon 2,000 kapit 2,500 ang uban tag 3,500 sa gani. May 5,000 pa katong kanang gusto gidila nga tuas pikas nga ilang makuha buhayaran pa hasta 5,000. Kita kani ana. Murang makaigong ko nga kining pamahayag ni Chairman Garcia nakasabot ko siya ini pero lagi mo may gimbutan sa balaod nga ikaw kandidato ayaw pagastog sobrang 5 sa kada botante kay mauran na gitugot sa balaod mo gasto kagaling sobra wa na overspending na o niya may kalagmitan nga mapasakaan ka og sumbong. Hala, manghinaot lang ta. Nga ang kining tanan nga mga gipamahayag nga gibuhian sa kumilik kanang giingon nga kadtong musupak mamalit og boto unya mugastog sobra kinahanglan kung ano gibantayan kuno ni sa kumilik kadan manghinaot nga daw sample ba nga mapriso, sample nga ma-disqualified, o niya mapriso pag yun. Kayo, o magsige lang ingon ni ini, nga murag paghudlat lang, murag ang mga nagbuhat sa magkatawa lang. Asa ba mo kadakop na mo, nga maayaw namang kasabot. Mao nga hala, balik ko na ako, no? Mahitungod ni 5 pesos nga gitugot nga gastoon sa kada butante wa magini ka kamatuoran mura di yun di matuman kay daan pasukan pa kaniadto nga ang gahin sa matag butante magadepende sa suod sa bulsas kandidato. Kung ang kandidato maayog inunta dunay daghan nga kausikan nga sapi besan pag 10,000 iyang buhaton iyang pabariton way makapugong ni anak kay lagi wa man say mudawat nga hinunta gibayran nga moangkon kay dili lang kay ang naghatag hasta sang midawat maapil pa man makiha pa man mao na nga istig bantayay mao na nga maghinaot lang ta kadto na masakpan ini sa kumilit kay aron nga do na pag-example kay sa pagkakaroon murag wa pa mag-example wa pa example na example sa mga na-disqualified tingali pero kanang napriso ba kay nagsupak sa balaod sa piniliay wa pa kaayo ta makabati no murag
Di pa kayo ko inyong ta knowledgeable ni ana. Nahala. Balikon ko no, mauna to. Amang hinaot lang ta nga o niya, ni ay usa ka tiks nga akong nadawat nga matud pa niya good morning Mr. Pipito o mga kauban ni mo diha sa Longsorano Radio. Mangutana ko personal nga nimo isip kanhi politiko. Unsa magayoy rason nga ang usa ka kandidato mudagan? Aw depende lagi na. Dunay uban nga mudagan tungod kay wa na say wa na gastuan siya ang kwarta. Ug niya doon na siya ubang mudagan kay gusto makakupot og puder gahom mo mausasab na. Pero doon na say midagan hinuon nga gusto lagi siya mo serbisyo sa baryo kay lagi pinaagi sa grasya nga gihatag sa ilang patron sa ilang barangay, maayo ang iyang pagkabutang, maayo ang dagan ang iyang mga kabataan, nagpakahuman pag-eskwela, nagpakatrabaho na, og siya nga mo wa na kay obligasyon kay doon naman sa siya maayong panginabuhi na murag nakauna-una siya nga ang nahabiling mga adlaw sa iyang kinabuhi, iyang igahin pagtabang sa barangay nga makahimo sa siya gamay nga kontribusyon sa development o kauswagan sa barangay. Naraingon niya na. Pero doon na sa uban nga gusto mukupot o puder. Maumagin na. Nga di lagi na. Kay gusto man nga mukupot o puder, dili siya managana pagbuhi o salapi sa panahon sa eleksyon. Nahala. Hinaot nga kantong nag-text na mo na ako din ipagkakaroon ug unsa pa ba imong gustong kay para nako no personal ako ni agi man ko ang ako lang sab nga nikuyog ko dili tungod kay doon lagi ko inyong tandaan na sa akong una-una nga unsay buhaton nako sa syudad kay dinhi man ko sa syudad Bidagan pero sa dihang gidawat nako ang offer nga mudagan ko akong pasaligan ang midagan na mo pagkamayor, bisi mayor o ang akong mga kaubang konsehal nga mukuyog ko sa mga plano sa grupo. Mukuyog ko sa plano sa grupo ug unsa may mga proyektong kaayuhan nga ilang giplano nga ihatag sa nakalain-laing barangay sa syudad. Mauna nga ang kalihukan ngano nga sa among grupo Purabuyag niadto ubay-ubay masabing project nga nahimo. Di man sad mi mauwaw magsulti nga sud sa mga tuig nga kami naglingkod daghan may among matudlo nga mga project nga nahimo. Mga daan nga gipang simento, mga eskwelahan nga gi-construct, mga tulay nga atong gipan simento ug uban pa. Sa laktod nga pagkasulti dunay among matudlo nga mga proyekto nga nahimo sa panahon nga kami naglingkod. O niya, amo sang gitan-aw, amo sang gipaminaw ang mga pangayo sa mga taga-barangay. Kay sa laktod nga pagkasulti, ang among mga ang programa namo kaniadto sa diha pa kami ubos sa panahon ni Mayor Anhing Mayor Dudong Godilla ni kanhi Mayor Biboy ang among paagi mao kini inig preparar sa budget maklaro magod ang budget sa syudad pilay gahin para sa infrastructure og pila ka milyon man ang para sa infrastructure ang among buhaton ang gibuhat sa mayor ni Mayor Anhing Mayor Dudong Godilla kaniadto hasta ni kanhi Mayor Biboy nga imbitahon ang mga opisyalis sa ang mga kapitan sa barangay o ang ilang mga konsehal pangutanon unsa bay project nga inyong gusto nga among dadon dito sa inyong baryo. O gani ang among gibuhat gipasubmit og tagilba ka nag-unang proyekto ang matag baryo aron nga sa sunod pagkasunod nga tuig di na mistil mo
mangayo ba makigsulti pa amo na lang lion kadtong lista nga ilang gihatag. Nakahatag bis number 1 nga ilang gipangayo. Sa ato pa pagkasunod tuig ang number 2 na sab. Ug unya kadtong gigahidan og dako ni aning miaging tuig magamay-gamay na sab nila. Kadtong gigahidan og gamay sa miaging nga tuig mo na say madako-dako. Ingon ni ana, sa lakton ang project nga bubarog diha sa baryo project nga gusto gyud ug mao'y gipangayo sa taga-baryo. Maunay prinsipyo ni aning Mayor Dodong Padilla, ni Vice Mayor Nip Apares, nila ni Vice Mayor Bento Gonon ug sa mga kauban nako nga mga konsehalis. Mao kana ang silbi ang paagi namo nga nga mahatag nato ang mga proyekto nga gikinahanglan sa barangay. Okay. Ari na ta. Sunod na sab sa tinagsip sa mga balita. Usa sa mga napunit nato karon nga balita karong buntag nga naghisgot og kining ni adto kong usang adlaw ang China miingon nga sukad pa kuno kaniadto sa ilang katiguangan nga kanang West Philippine Sea na kanang ayungin Seoul kuang kuno kabahin na kuno sa ilang kun ila kuno na sa China sa ato pa ilang giangkon kanang exclusive economic zone karon diha sa West Philippine Sea murag ila dai kuno na maunay pamahayag sa China ni atong usang adlaw. Ug niya karong buntag si Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro miingon nga may pagawasan og pamahayag nga ang China kuno nga nianang ilang sige okupar diha sa West Philippine Sea mga squatter illegal kuno nga occupante mura bang squatter illegal nga nag-okupar sa West Philippine Sea batod pa labi na diha nianang sa atong exclusive economic zone sa Pilipinas batod pa ni Defense Secretary Gibo Teodoro. So sa amo ato na laging giingon doon naman ko'y gihisgutan nga base si Secretary Teodoro. Sa laktaw nga pagkasulti, dili malang kay pangangkon. Dunay mga ebidensya o kamatuoran. Dunay mga desisyon sa International Court nga nagpamatuod nga kana lagi nga area diha kanang sa exclusive economic zone sa West Philippine Sea iya na sa Pilipinas. Mao nga manghinaota nga sa ako nang gibalik-balik pag-istorya, manghinaota nga makuan ba ma-resolve gyud sa kanang dili ba ipinaagi sa violente nga kasulbaran. Manghinaota nga makaabot gyud og maayong panagsabot ang Pilipinas ug ang China kay dili nato kanikayan nga dugay nang mga katuigan pila na ka presidente ang milabay nga doon natay business relation sa China. Gani sa gisgutan ako pipila na kasi si Bada nga miagi sa sinuwat ni Butchangko. Matod pa niya dito nga pinasikat sa record sub nga gipresentar ni kanhi senador Ralph Recto o karon majority leader sa karon kongresista sa kanhi senador o karon kongresista Ralph Recto nga kita nagali di ay magpalitan ang atong panginahanglan dili lang sa uban nga mga diyo hasta pa isda o kanang mga isda balikbayan kuno kay gikan na gidakop sa mga nanagat nga Chinese gikan diha sa West Philippine Sea nga ato nga sakop sa exclusive economic zone sa Pilipinas unya gibaligya nga ris Pilipinas mao kuno hihisgutan nila nga balikbayan nga isda nga ato gipamalit ato pero gidakop lain ang nagdakop ang mga Chinese unya gibaligya nga sa Pilipinas. Manghinaot lang ta balik ko nako nga dili ba
mo resulta sa kagubot kining atong kay sa akong tan-aw matud pa ug atong sakyan ang pamahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ato mangyong barugan ang atong subta depensahan man nato ang atong soberanya. Ug ako nagtuusab ko nga ang mga silingan ng mga nasod nga nakasabot sa sitwasyon nato labi na kadtong mga higala nato usa na ang Amerika, China ug uban pa tingali sa dili lang sad magtan-aw. Mangita sa tingali silang paagi muna atong gihangyo nga kining mga silingan natong nasod nga nakasabot sa sitwasyon o sa tinuuray nga baruganan unsa ba kanang West Philippine Sea sa China ba na o sa Pilipinas ba sila nga nakasabot mo pabati sa ilang una-una kay nagtuo ko nga parehas karon kanang nahitabo sa gubat sa Israel ug sa Hamas nga ang Amerika may pakita gyud nga sa ilang saad nga ilang tabangan ang ilang aliado nagpakita gyud nagpadana ngadto sa inabang gani ang uban sa mga nasod nga mga siligan nga nasod nga nakakita nga makatarungan sa ang gibuhat karon sa Israel kay gisong manggid sila sa Hamas manghinaot ta nga mahimo kining ehemplo nga kining mga dagko nga mga nasod dili sad magsalig sa ilang kadako sa ilang pagkamakagagahom sa ilang pagka kompleto na sa nagkalain-lain nga mga armas nga igugubat kundi ila sang matan-aw nga kining gamay nga nasod doon na say mga nasod nga andam nga mopaluyo og motabang manghinaota nga masilsil sa huna-una sa mga dagko nga nasod sama sa China. Okay. Mo pulit taglaing hisgutan karong buntaga. Nakasabuta pipila na ka sibana karon o buwan ang milabay nga wa na lagi ang mahitungod sa Maharlika Investment Fund nga painon ta giaprobahan na sa atong mga magbabalaod ug matud pa niining bag-o karon nga balita nga atong nadawat nga ang pagpatuman kuno sa Maharlika Investment Fund labi na gyud sa IRR niini implementing rules and regulation gipasuspenso usa matud pa pagsuspenso sa implementasyon sa implementing rules and regulation sa Maharlika Investment Fund tungod sa mga katarungan nga una wa pa di ang presidente makadesider og kinsay manguo niini ug unya daghan hinuon kining pagsuspenso murag gipaluyuhan sabni sa atong mga magbabalaod matud pa niining report og niani sabti og nagkalain-lain nga reaksyon nagkalain-lain nga reaksyon ang uban maingon nga mas maayo nga nahitabo na tungod kay lagi murag ang uban nagduda o nahadlok nga tingali unya ang salapi sa lungsod labi na kanang mga salapi nga naa sa Land Bank of the Philippines o sa Development Bank of the Philippines nga iya sa lungsod iya sa mga lungsuranon og dili manggali maayo nga kahikay dili manggali kasaligan ang mga mamumuno ang mangu niining Maharlika Investment Fund tingalig ba uyamot ni ug unya makapahibong ba niya matud pa sa balita si Secretary of Finance sa Ben Diokno mi pahibaw nga duna kunoy igong pundo ang Land Bank ug DBP nga magamit sa Maharlika Investment Fund. O lagi. Og tinuod magali na pero gisupak na sa pipila ka mga senador. Sila nagduda nga dili na tinuod. Pero og panaglitan tinuod na ang gisulti ni Finance Secretary Ben Diokno nga dunay igong pundo ang Land Bank ug DBP. Tungod kay dugay igong pundo ug pundo ang DBP ug Land Bank ato lang gidayong i-implementar ang implementing rules and regulation sa Maharlika Investment Fund
bisag wa pa kaayo klaro gumaton mao man ay nakadisyon. Unya wa pa say klaro kinsa ba kay himuon nga leader niini, kinsa ba kay himuon nga mamumuno kanang manguno niini, kwalipikado ba, do na ba'y vast experience, do na ba siya eksperyensya pagpadagan og ingaw niini nga bondo. Kay kwarta man ni silungsod, kwarta man ni katawhan. Unya tungod kay kwarta ni katawhan, dunay dako kayong inyong kaakuhan ang mga manguno niining Maharlika Investment Fund. Salamat. Makaigon ta nga thank you kayo Mr. President. Nga ka ikaw nakakita nga murag ka dili pa kaayo preparado. Wa pay mga tawo nga medyo kwalipikado o preparado nga manguno niya ng Maharlika Investment Fund. Maayo nga imo usa ning gisuspenso pagkadiot sa imong gisuspenso ang implementasyon sa implementing rules and regulation. O gunya, kini lagi, batul pagani sab ni Kongresista Joey Salcida, no? Batul pa niya sa iyang pamahayag nga mas maayo sab kuno nga nahitabo na kay siya sab nasayon nga sa lista sa mga tao nga maoy gihatag adto sa lista sa grupo sa mga tao nga maoy pilianan piliunon nga mangu niya ng Maharlika Investment Fund nga magpadagan niya ng Maharlika Investment Fund wa pa kuno kayo malili o maistudyuhi sa presidente. Sa ato pa very good malipay ta siya sab nga usa sa mga nangusog sa pagtuon ining Maharlika Investment Fund si Kongresista Joey Salcida hinaot sab nga makatabang sab siya nga hinunta tuod paghunghong nga dili dali-dalion. Gani ang mga oposisyon sa Kongreso murag labi na si Franz Castro mingon nga mas maayo nga dili na lang ipahidayon ang mahitungod sa Maharlika Investment Fund. Ug doon na may dako kuno nga pondo, doon na may dako nga gahin ang Land Bank ug ang Development Bank of the Philippines. Gamito na lang kuno ni sa mga importante kaayo nga mga proyekto para sa nasyon. Tinuod man sab no? Kay para nako kana karon no. Kadaghanan kuno sa mga overpass, mga unsa kanang mga project nga gitukod pagkakaron dili na ang gobyerno way nagasto kay way kwarta. Mga pribado na, mga milyonaryo na nato nga mga negosyante mo nagasto ug mauna nga dunay bayranan. Kadang tulpi mubayad na. Kay og sa gobyerno, o gobyerno pay nag-project niya na wa may bayranan. Pero kay pribado na ang nagtukod niya na nga overpass o underpass o uban pang mga project nga gigastuan sa pribado o milyonaryo tang igsoong Pilipino, ang mahitabo magbayad na ang mugamit ni ana. Nganong magbayad man kay ang pundo private man ang gigamit, di naman sa kagamahanan. Nga naman way igong pundo ang kagamahanan. Kay gani sa pagkakaroon gibalita nga mulagi kana laging 14 trilyon kapin nga utang sa nasod. Asa man nato asa man ta mangita, asa man ta mangahoy og pundo nga ibayad niya na og hinay-hinay. Mao nay akong usasab na sa akong nakita nga maayo nga nahitabo nga siya si Presidente Bongbong Marcos nakauna-una nga idi lang usa ato usang isuspenso ang implementasyon sa isuspensoon kini Maharlika Investment Plan ang iyang implementing rules and regulation kay una wa pa siya makapili tingali og tawo gyud matud pa ni Joey Salcida nga maoy mo podagan ini ug unya ikaduha sab kadtong giingon nga sa mga suroy-suroy niya sa mga pagtambong niya sa nagkalain-laing meeting sa uban nga mga nasod sa kalibutan nga iyang gitambungan nga gali gi-question naman ni sa kadako kuno sa nagasto sa iyang mga pagtambong sa meeting. Pero ambot og tinuod wa kining balita nga perti sa diay dakua sa nakuha niya nga mga investment, mga saad sa mga negosyo nga dad-on dinhi sa Pilipinas gumikan sa iyang pagpakigsulti sa mga negosyante dito sa laing nasod sa atong
presidente. O manghinaot ta nga dili lang kana publicity. Manghinaot ta nga hinay-hinay nga musuod kadtong mga nisaan nga mubutang og negosyo sa Pilipinas aron sab medyo malipay sab makaingon sa ning mga sabaan atong pipila ka mga kaigsuunan nga usik-usik lang siging travel ug unya na nisamot lang kuno kadako ang utang sa Pilipinas. Ug unya niya pa no ato dayong hisgutan kining pipila ka mga kiingon nga hain na ni kadiyot kayo mga kalihukan nga angayan sa bantayan angayan sa nga ato gintung-an pag-ayo labi na gyud hain na ni uy di ay higala nawa magkong kadiyot kay buot nako nga isumpay nga maayo nga wa usa gisuspenso usa ni Presidente Bongbong Marcos ang implementasyon sa implementing rules and regulation sa Maharlika Investment Fund tungod kay lagi nagpikadaghan magud ang mga programa nga nakinahanglan sa og dako-dako nga pondo. Pananglitan kining food stamp program sa gobyerno nga pinaagi sa DSWD nga gani gipasalamatan ni sa daghang mga benepisyaryo kining food stamp program lagi nga murabag kuan kuno ni apil ni anang giingon nila nga programa nga walang gutom program angtod sa 2027. Sa ato pa kining atong kagamhanan naninguha gid karon nga medyo matabangan ang mga kaigsuunan nato nga mga kabus gyud itawon. Kana bang duna gyud intaw idunta makaon nga naa sa lamisa matag tiglaon pamahaw paniudto o panihapon kay gibalita man lagi kining atong nation sab nagkinahanglan og dako-dako gid nga pondo tungod nining mga ayuda naapagali ayuda sa mga tricycle tungod lagi sa pagtaas sa presyo sa petroleum nga wa pa kuno mahatag naay ayuda sa purpose nga sige gyud matagbuan ba ni madawat pinaagi sa DSWD. Asa man ta magkuha ni ini kung pananglitan dili magbalampuson kining Maharlika Investment Fund. Asa man nga pundo labi na og sigbako dunay mahitabo unya nga kanang pundo gikan sa DBP ug Land Bank madiskaril kung dili maayo ang implementasyon sa kung pagpadagan sa Maharlika Investment Fund. Nga usa sa atong gisaligan nga makapadako sa atong income kita sa nasod aron nga matubag ang mga panginahanglan. Higala ako ning hisgutan tungod kay buot man nato nga buot na mo ipasabot din sa lungsuranon radio nga manghinaota nga kita sang mga yanong lungsuranon labi na gyud kining sa purpose nga uban ba kanang uban nga ayuda maingon nga mura wa ka man mo trabaho na ron nga ano batang mantrabaho ban nga may gihatag sa DSWD nga ayuda nga sa ato pa nga kining sige kuno hinaong ayuda nga gihatag sa atong kagamhanan nakapatapulan sa atong mga kaigsuonan kay may ngumantang kung sabay kabulakan nga naa may ihatag ang purpose sige man ta dagto mo lang tas Land Bank dawat mo lang dayon para guna sa pagtuon sa bata sa mga maayong pero apil naman ta ginikanan sa atong pamahimo lang ta mulihok di na ta madi na mapasbo pastilan ug mao kanay kinadaghanan sa mga huna-huna sa mga kaigsuonan ta asa man kain taon ta asa man maabot asa man maabot ang atong nasod
unsa may mapaabot sa atong nasod. Okay. Melvin, unsa na pila na ba lang ka minuto diha? Answer, natay 13 minutes. 13, Yes, sir. 13 minutos. 13 Okay, minutos. sige, hala. Okay. Sige. Onya karon ato sa diay hisgutan kining unsa ba kunoy mitaas ang presyo sa itlog karon. Wa na lay, wa naging kunoy, wa mo taas. #itlog. Nitaas na sab. Matud pa sa price monitoring sa Department of Agriculture. Ang nagsulti niini ang price monitoring group sa DA. Ug niya kini kunong unsa ba rason nga mitaas man ang may mahal man ang presyo sa itlog. Tungod kuno niini atong miaging bagyo nga daghan ang mga poultry nga naapektuhan. Ug niya gawas pa sab misuod sad ang bird flu. Bird flu. Mao kuno'y rason nga nitaas ang presyo. Matod pa sa report. Dan manghinaot lang ta nga hinay-hinay marisolbar ni og unsay nga niini mabarato ni. Nahala. Maunay katarungan di ay nga daw nga mimahal na sab. Mimahal ang itlog. Tungod lagi kay tinuod na naigo sa bird flu ug unya niadtong mga dapit nga naigo sa bagyo murag ang mga poultry kuno nga daot mga matay ang ubang mga piso. Nahala na mauna ang atong tinagsip sa mga balita. Hinaot nga kadtong dunay mga opinion, reaksyon sa mga gihisgutan nato sa tinagsip sa mga balita, ipadangat na din hinining atong tulumanon. Karon ang atong hisgutan pagkakaron mao kining gibalita kung napatik samantalaan kagahapon Oktubre 18, Berkulis. Kini bingon doon naman lagi gibalita mahitungod niadtong doon na may grupo sa mga mga kanhid general, sila si General Rio Udonio ug uban pa nga mga private sad nga grupo nga ni question lagi sa resulta sa pag-ihap kuno sa eleksyon sa manual count niadtong 2022 nga boto. Karon sa headline sa balita kagahapon, si Comelec Commissioner George Garcia may report nga ni proponer siya ngadto sa commission in bank nga pag-ihap sa balota sa mga presinto nga pilion sa grupo nga nangayo to disqualify technology provider Smartmatic pag-apil sa future sa umaabot mga eleksyon. Ato ra guning tukion kay medyo kinilaging Smartmatic sibo pa sa pamahayag ni kanhi presidente Digong Duterte nga dili na kuno ni ang iyang paapilon pa sa mga kalihukan sa politika kay matud pa kini kunong Smartmatic limbungan ambot tinuod ba unsay basi kay pero didaog masab siya ni adto gamit ang vote counting machine gikan sa Smartmatic. Ato ra guning basahon kung atong hisgutan kining maong balita. Aron kuno pagsulbad to settle once and for all the issue of irregularities in the May 2022 election, the Commission on Election, COMELEC, intends to do a manual recount of the ballots. Nga sa ato pa, matod pa, tungod lagi kuno sa issue nga dunay irregularidad, dili dunay limbong o unsa ba binuang nga nahimo niadtong eleksyon sa May 2022. Ang Commission on Election kun COMELEC nagtinguha nga muhimo og manual recount sa mga balota. Sa ato pa manual kuno na klarohon na gyud, lion na gyud, basahon na gyud ang mga balota nga naa sa ballot boxes. Karon si balikon ko
si Comelec Chairman George Garcia kagahapon may report nga iya ni proponer siya sa commission commission on inbank sa recount sa baluta sa mga presinto sa mga polling precinct nga pilion sa grupo nga nangayo pag-disqualify sa technology provider Smartmatic pag-appeal sa future election. Sa ato pa gusto ni Comelec Chairman George Garcia nga iya kining giproponer ngadto sa Commission Inbank nga ihapon pag-ihap sa balota sa matag presinto nga pilion ni adtong mga grupo nga miingon lagi nga dunay binuang nga nagtinguha pag-disqualify sa technology provider nga baong Smartmatic nga mo-appeal pa niining umaabot nga eleksyon. Labi na gyud sa 2025 o 2025 midterm election o sa 2028. O gunya, Garcia said, he is suggesting crafting of a procedure for the manual counting ballots as a win-win solution to settle the issues of irregularity. Matod pa ni Garcia, siya mihimo kunog suwestyon nga maghikay og mga paagi nga labi na gyud ang manual counting sa balota nga mainyo matawag nato nga win-win solution para nga masitol kining giingon nga irregularidad lagi binuang nga nahitabo. Unya, we will make a hazard procedure wherein 17 regions they can pick any precinct and we can open the ballots. Petitioner can choose and will open the ballot boxes and we will count. Nga sa ato pa, aron gyud kuno kini ang procedure niini nga sa 17 ka rehiyon sa nasod magpili niini ang matag region tingali magpili niini ang ug unsa nga presinto ang ablihan sa mga petitioner katong nag-question magpili og unsa nga presinto ang ablihan ug unya ablihan kini ug unya ihapon manual nga pag-ihap sila ang Comelec mo ihap niini ug unya matud pa diri kadiyot lang kayo kay atong ibalik sa page 4 no matud pa diri by one the ballots to say that matches the election return the poll chief explained kadiyot sa ato basa tiwas don pagbasa we will make a procedure nga mao lagi nagsabot sila naghikay sila procedure nga ang matag ang 17 ka region magpiling presinto nga pilion sa mga komisyon sa mga petitioner og ilang ibhon sila mo ihap tingali dayon ini og unya tan-awon sab kuno nila kung ang election return o ang election return mi tumnubok matches the election return matod pa sa poll chief sa ato pa sa ilang pa manual nga pag-ihap unya ilang tan-awon kung ni sibo ba ang resulta sa report nga gipadangat kung giihap kana nindot kayo na nga kuan nga mahitabo ug unya Garcia said the Comelec will shoulder the cost of public recounting sa ato pa sila ang Comelec mo'y mugasto niini sa pag-recount ug unya matud sa ang tanang stakeholders will be invited to attend the manual counting kadtong mga nagkalain-lain kunong mga stakeholders giimbitar nga mutan-aw sa manual counting. Matod pa ni Garcia, discrepancies in the result of the recount of ballots and election return will prove irregularity. If the number tally, it means the result of the May 20 elections are correct. Election watchdog group may also bring their copy of the election return to check any discrepancies. Nga sa ato pamatod pa ni Garcia,
ang resulta sa pag-recount, sa pag-ihap, pag-usab ni manual, kung ang election return nagpakita, magpamatuod sa irregularity, then tingali, magpamatuod sa irregularity. Sa ato pa, sa pag-ihap, mapakita nga murag dunagi tinunto. O niya, if matud pa, the number tally, it means the result of the election are correct. Nga sa ato pa, pero kung ang pag-ihap nila mutali sa resulta nga gipadangat ngadto sa Central Office sa Comelec, nga sa ato pa kuan kini ang resulta sa may election eksakto. Kantong mga election watchdog group kuno nga mahimong muda sa ilang kopya sa election returns aron pag ma-check kuno ug do na by diferensya. Yan na. Ala nagtikalami na ni. If proven that there were indeed irregularities, matod pa ni Comelec chairman, the Comelec will not only blacklist or disqualify Smartmatic, but may also opt to return the retention money to the company. Sa ato pa, ug maprubahan kuno nga dunay irregularities kagihimo, ang Comelec kuno will not only blacklist, di lang kay i-blacklist ang Smartmatic or disqualify Smartmatic, but they also opt to return the retention money to the company. For its part, technology provider Smartmatic disputed yesterday allegation of irregularity in the May 2022 national election, national and local election. Sa ato pa, ang Smartmatic nang himakak nga dili tinuod nga dunay irregularidad niadtong Mayo 2022 national o local election. We have consistently disproved and established before the commission election that all the social media accusations are not only false but are mere baseless speculation with a singular goal of maligning our company, Smartmatic said sa ilang pamahayag. Sila kuno consistent nga ilang gipanghibakak ang giingon lagi sa social media, ang akusasyon sa social media kuno pulos di itinuod og way base. Ang singular, ang tinguha lang kuno niini mao ang paghugaw-hugaw, pagmalain, pagpakauaw lang sa kumpanya sa Smartmatic. Smartmatic said disqualification petition filed against the company not founded on established evidence and hard fact. Matod pa kuno ang disqualification petition nga gipasaka batok sa kompanya sa Smartmatic, why base kuno is not founded on established evidence, why ebidensya o lig-on nga kamatuoran. It expressed confidence that there is no discrepancy between precinct level count and the data received by the National Board of Canvassers and the Transparency Server. Sila kumpiyansa kuno nga wide diferensya sa precinct level nga ihap ang data nga nadawat sa National Board of Canvassers ug sa Transparency Server. Dan maghinauta nga kining manual count nga gidesidihan sa Comelec ni Chairman Garcia nga himuon kasulbad sab ni makapawa sa pagduda nga lagi dunay hawsyaw nga nahitabo niadtong miaging eleksyon. Ug niya gingon, the Comelec is expecting a higher turnout of elderly voters. Awa man nani, human nani. Nga sa ato pano kining manual counting. Ato na lang tapuso to kining balita, kining manual counting lagi sa petisyon nga gipasaka nining pipila ka mga kaigsuuna nato nga nagduda nga dunay binuang tong eleksyon sa 2022 sa national o local election, ma-resolve gyud kuni ug unya medyo kumpiyansa na unya ta nga moingon nga ay dili di ay tinuod. Kay ang uban god ang base sa report nila ni retired General Rio nga maoy secretary sa Department of Information, Communication and Technology ug uban pang general
o pipila ka mga ex-committee commissioner nga dunay binuang kay ang ilang gidudahan wa pagani kuno mausa ka oras ang paghunong sa piniliay mga wa pagani mausa ka oras ang counting pira na kuno to ka milyon ang niabot ngadto sa Comelec server ngadto sa central office tingali sa Manila ug unya mao'y gibasihan nga dako na kaayong labaw sila si Presidente Bongbong Marcos o si Vice President Sara Duterte. Sa ato pa, kanang tanan, ma-resolver, mapanghimakak yun na kung maklaro na kining manual counting. Manghinaot ng sabta nga mugawas ang kamatuuran gikan ni anang gihimo ni Comelec Chairman George Garcia. Moingon ko, we salute, misaludar ta sa desisyon ni Chairman Garcia sa Comelec kay kini mao'y magapahiuli sa pagsalig sa katawhan sa atong ahensya sa piniliay labi na gyud sa Comelec. Kaya nga uban nagduda magod nga dunay pipila ka mga komisyoner nga lagi mudawat man kuno. Ambot lagi binuang sa lagi ng istorya. Pero kung makita nga ang resulta ni ining recounting nga gigastuan sa Comelec mugawas nga ang resulta sa 2022 election correct maog yun ang tinuuray nga resulta then kadtong tanang mga pagduda kadtong tanang mga akusasyon mura to giingon nga pulos binuang dan na higala ikaw nga naminaw kanamo karong buntaga unsa bay imong opinion. Ako kuyog nalipay kayo ko nining gihimo ni Chairman Garcia kay aron nga mawa kining kanagong pagduda pagkakaron kay gani dunay uban nga ako gikasulti miingon nga kini nila kunong eleksyon na nining barangay og iski eleksyon ang iyang apilan ingkung nga naman kay niining eleksyon kuno sa barangay og iski manual man ang ihap sa ato pa og kinsay manadaog diha sa presinto kay do na may kopya nga ihatag sa pikas o pikas dan sa ato pa di na gina mausab dili kuno parehas ning sistema karon nga nagsalig ka sa vote counting machine nga mahunghungan man dai kuno mapalusot man dai kuno nga wa pagali ang eleksyon matod pa niya na kadagingon nilang hukos pikos og tinuod magali na nga wa pagali eleksyon pildi ka na danon sa may gamit kanang mo intra pa man nganong magago-ago man ta og tinuod na balikon ko hinaot nga kining recounting nga mahimo nga gipasiugdahan ni Chairman Garcia sa Comelec maka aynon te makapanghimakak og tinuod manggali nga limpyo ang dagan sa eleksyon sa 2022 manghinaot ta nga kanang napili sad nga mga presinto nga himuan og manual recounting mo magapagawas sa tinuod nga resulta para nga mawa ang pagduda sa resulta sa 2022 election. Wa naman tay panahon hinaot ugma sa samantakna ni mao gyapong istasyon inyo kaming ubanan si Melvin dinhi ning atong programa ug kadtong inyong mga reaksyon sa mga isyu nga among gihisgutan ug usab kadtong inyong mga buot ipadangat nga mga pahibaw ipadangat na itik sa na dinhi ning atong dinhi ning atong istasyon ug gani Melvin palihog sa di patabobiya ipabati daw ang numero diha sa ato ihatag ang numero diha sa atong istasyon nga ilang kapadad-an sa ilang sa ikapadangat nila ang tek aron nga atong mabasa ang ilang opinion unya o kuna-una. Sangan sa among station manager si Doren Winky Pobliti Pipito kining inyong higala Chuchi Pipito uban sa atong technical engineer si Vince Enriquez. Kami magpasalamat og hidaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Vince, palihog daw pasalamati ang mga kaigsuunan ta nga nagsunod nining atong tulumanon.
Okay, sir, ito po salamatan ang mga nagtanaw karon, ang mga nag-share sa atong programa. Sila Ruby Espina, Jervin, Ednic Soralta, Batang Pasay, Marian Pipito Bubing, Ricardo Gonzales, Ensoy Sinsin, Mercy Ginobiagon o si Rafael Capuno. Mo na sila sir ang mga nag-share o nagtanaw karong buntaga. Okay, salamat kayo kaninyo pa ing no. Kung naminaw ka man, kumusta? Magkumusta sab ko ni Marian diha o ni Jeds no. Diha sa kami sili manang lilit ninyo nang kumusta ninyo diha sa Houston, Texas. Hinaot nga naasam mo sa mayong panglawas. Hangtod dogma samantak na ni mao gihapong istasyon. Inyong higala Chuchi Pipito mayon. Salamat. Hinaot nga si Batala mag-auban kanato kanunay. Good morning.